Mao akong gusto nga katotohanan na mao gid siya imo madayon. Ano man doy? Kung nga sila si mama papa magbuot sa akong kasing-kasing. Kinsay gusto nako. Kasi kay Maria, ang ganahan ka, pinabantayan, butangan mo kamsawi, ano. Ay, sa mga ko. Malipayon naman. Ay, ikaw. Ikaw. Dada ako adil ko. I love you, Rico! Ah! I love you, I love you, I love you, Rico, Rico, Rico. Ako teka. Bata. Ah, hayarang, hayarang. Okay na, fight na. Okay na. Hoy! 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 Kuratan ka ninyo? Sa patignaw kay kuratan ka? Oh, ka. Sa gilili mo da? Sa gilili mo da? Kita mo nang lili ko. Kita. Ako mo nang lili. Ha? Ikay nang lili. Kita ba mo nang lili ko? Yo, sus, kanang gugma day manglayat din taon nas gitanog uy kwarta day. Uy! Usa day, Adel. Ang among mga tambag mo itumana kay mao gini makaayo nimo. Mao. Kay sig na nga nga wa kay gugma. Kay magkigugma na ka madugay. Nang lili ka. Wala ay. Yan na ka. Si Agaw ay mong giliin na siya ko. Si ko ha? Agaw mo ko. Ug ka kakoy. Ha? Nang lili ka. Isang lili. Okay ka lang. Kakoy. Nanay, Agaw na ko. Nanay ni daw tang plano sa Oh! ano. Kay pagkita mo ba mahugaw yung kunahon oy. Lili lagi ka. Ako lang tong gitni tan-aw ra ko kay nakoy gipangita. Tanaw. Tan-aw di man to lili. Tanaw. Lili to. Kaya ang tanaw ha. Ana ha. Oy, tanaw. Di ba ka? Tanaw na. Oh. Ana man ka, di ana man ka. Oh, lili, lili. Di ba ka? Oh. Lili na. Oh. Dangita mo og sa kong anak ba si Jude? Ay, yan na. Ako gipangita. Kap, Nani daw ang plano ka. Sino to plano? Nangita to plano oy. Kap. Kap, kap eh. Kap, kap, kap eh. Usa. Usa ko niyo. Wow, usa usa man ni kap. Oh. Mao man na di eleksyon. Siya na di kapitan, ikaw ni barangay tanod. Ano ikaw may nangapkap na ko, ikaw may kapitan. Siya di mangapkap pa siya barangay tanod. Tama na eleksyon. Bogboog na mo eleksyon ninyo. Nabali naman din nilong. Dapat ikaw may mukap-kap lo kay ako may kapitan lo. Mo ba? Ani kap, ko ano ni kap? Kamon duha ba? Kap kay ikaw may pabor niya. Tingali mo mo baksin nindo ano. Puros mo gobyerno trabaho, gobyerno. Wa mo magpabaksin. Mo na naglibog na inuon mo. Ikay kapitan, ikay mga tap siya na nitanod siya nugo nimo. Sugoon na kag barangay tanod. Amo na kag baksin. Ang mao din na balin nila. Kap. Run. Long. Oh. Klaro man tani atong posisyon be. Ngano man? Ikaw kapitan ako. Ay, ikaw. Klaro tani be. Ikaw lagi kapitan. Nya, ano ako may nikap-kap gani ha? Oh, ngano ikap kap sa ka? Sugo maguko nimo gud. Oh. Kano nito man ka nga ikaw may kapitan? Sana nimo. Tanan sugot man ko ato. Mao gani mo problema ni. Sige, sige. Ay, Daruan na ninyo kap. Unsa gud gud ikaw may sugoon kapitan kay sugoon kag tanod. Ayo di maayo oy. Kapitan sugoon lag tanod. Dili sa. Di gyud maayo. Di gyud maayo. Di. Kapitan, kinahanglan ako ibuduol atong bundane. Unsaya ka? Ikaw lang sa kong gipagkapkap kay ikaso niya mo. Holbot niya makabantay mo ko. Kay ba biya ka nako na ano to ko. So sige. Ikaw ayaw kong pagkuan ang kapitan. Ah, sige, kapitan. Ano na lang. Ikaw kap-kap. Kap-kap ito. Ha? Ikaw kap-kap. Ah, sige. Ikaw may tanod. Oh. Kap. Asa naman to? Asa naman to din no? Ah, ikaw. Nisugot pa kayo kayong kap kap dito kay Kya. Sa hindi mo ni kap. Tayo na ni Ron. Asa naman itong imbestigaran ani? Oh! No, sa mga nagsige tanga niya. Tanan. Makain ka sa to. Bidan. Nagtasa naman ka. Ano naman sa kong gikasabaan? Oh, Ako may kapitan. Ikaw may kapitan. Ah, sige. Ako na yung kikasama. Sige, balita. Sabi ko. Sige, sit, dali lang. Ngay! Kana ba? Wala kapitan. Pre, pre. Sige pa yan eh. Kaduha naman nato ng botelya, pre. Mura naman mo. Sabi kayo ko tanto. May nang mon. Ah, kana ko nga sige. Ah, inumon. Palabi mo ka. Aw, di mo ni palabi. Kailangan na di ko mo inom. Eh, lagot ko, pre. Ako asawa si Teriang. Oh. Tiyam na gisugo ko. Nya? Gipalakaw ko niya papakita si Juwen. Wa ko'y pamahaw. Aw, puslaman nga. Wa ko'y pamahaw. Inom lang ko. Oh, ayun Ako ba? ni, ako ni. Oh, imo na pero mapasa niya ka ni Siriyang. Ah, saon naman ha. Maapil ka na. Ah, hadlok ka. Ako, kita mga laki, pre. Kita haligi, pre. Kanang mga asawa, bongbong na. Oh, kanang bongbong pusloko na sa haligi. Kanya mapatira ng haligi. Balik. Balik. Eh, gano'n. Mabitaw, pre, yung inom ko, pre. Gusto ko abot pala yung hubog. Inig, abot na ko rin hubog na ko. Kita, gini, isa isog naman nila. Oh, sus, ang ako nag ulatahong kang Siriyang. Ako, wala taong! Oh. Uy, wag ka kay bao, pre, ha? Orange filter ko! Ay, Oh! Orange filter ko. Di lang ko gustong kumot. Mao nang di ko musukol ni Daryang. Pero og ako mahinay ka na, aw. Ha, kini akong wa, pre, ospital. Oh, Kini akong tuom, interview. ay, Black filter ko. Oh, black filter. Orange filter. Pagkaot na sa niya, yung lubungan niya ron. Mao lagi. Mao na nga. Kita, eh, inom tani, pre. Ako dahil hindi kay Ruana pe, kay. Ha? Di ko na kay makalatahan ko sa asawa pe. Ako rin, ikaduha naman ako ni Lungnik si Ugtaga. Ako rin si Inom. Ay, kuwan na lang ako kay doon ka kay problema. Ah, okay ra, pre. May mga problema, inom. Istorya lang ta. Ah, may pa sa noon. Tama rin yan, pre. Oh, nya, di pa kang pauli. Uli! Oh, Umuhugto ko pa man eh. Oh, doon sa dahil sana. Oh, doon sa nimo. Dili Dili. ako. Ah, Oh. Eh, pre, eh, pre. Ah, wala rito, pre. Adlok pa yung asawa. Eh, mga adlok ng asawa. Asawa! Mali! Ha! Gaya nito. Ayaw ka na! Isang yaw! Bisag kinsay mo agi dili! Ang naman eh. Hoy! Barangay Tanod! Kapitan! Oh, manam na eleksyon rin. Joke lang, joke. Tanod ko, tanod ko. Tanod ka! Ay, mga ikurang usa. Wow! Ano ka mga langpit? Mao ni ginaingon nga mas nindot kon maginom nga ikaw raw usa. Eh, dunay panultihon nga three is a crowd. Sakto na ka. Sakto. Ah, Barangay Tanod. Ay, Barangay Tanod. Kapitan. Inom ko kap kay gusto kong isug ko ba. Nikabot ako tos bay. Isug ko magkatubang sa mga asawa si Teriang. O so, ang imong kontra, si asawa. Si Teriang? Wa ko yun ang matagam nga ako nilang gituok. Ha! Lain na ba kay kung ako masuko? Mukit-kit og tao ka? Kap, Hmm? ikay atong na. Mukit-kit og tao! Kuya, wala. No! Kinahanglan ikaw mukit-kit og tao ka ng isog! Karnibal, anak. Si Carnival! Carnival! Kanibal. Carnival! Sakto siya ka. Di sa ko Carnival, di mo kong kaon. Mukit-kit lang ko man iluwa. Labi na ka ng... Ha? Kanang pasangin lang ko. Di mao! Pinakontra kayo na ko na! Ha? Di mo siya. Isog. Isog. Taga. Tagay. Isog. Tagay siya. Di mo siya. Ang binong isog. Lami, ya. Lami. Lami. Ha. In vino veritas. Ana ang kamaturan. Sa Binisaya pa, halang. Palok ka na. Oh, palok ko sa Palok. Mo palok. Palok. Bopalok. Bopalok. Palok. Bopalok. Oh. Yan ka po sa matani. Ah, unda lang sa dito ka. Ay, ito ba yung ganiha inyong nakitalo? Ay, mao dito ito. Inyo kong gipangita. Di, Oh. Ano na lang. klaroho na mo ni. Oo. Man, unsa tayo gili-li gani? Wala. Li-li man ko kanilang tiyog ni tiya ko. Oh. Mao to'y nagtabo kami. Pero, o yan ako musulti ninyo. Basta kay wa ko'y tuyong dautan. O yan ako musulti o mabog na ko kanang good na ba? Good. Saputan na nimo murag. Kuang pa din na di. Bad pa na. Di pa ko good, di pa ko good. Maybe. Maybe. Maybe pa. Oh. Tagay na, tagay! Kap, imo sa kap. Asa mo ni gumbang? Pagani ka. Di ko mo inom. Ikaw. Kap. Ang lang mag-inom nimo nga. Asa ba mo na Ang ikog ta kap. Mao! Man tayo. Paikog ta gi tagayan ta. Maninom atong gingali. Unsa maga kanang Asa ba mo na mo? Kapitan! Kap. Una lang dito kap. Eh maikog ko. Mao! Kuyog man ta, kuyog ta. Uli uli. Hapitong talaga to. Maikog. Ang gawin ko. Tuwa kita. Kapitan lang ka rito, Kap! Oh. Magsishare niya, Laka laka laka. Ay, Kapitan! Sige, sige. Yay! Pa, bantay ato atong ikuan dito ha. Kaya basig kinahanglan mo tong report to. Mao! Kinahanglan makadakop jud ka dito business. Ikaw ba? Mura magiging kapitan? Ah. At ba yung kapitan? Oh. Sige panagana. No? How? Inigsugo sa nimo. Sugod mo sa no? Ang iya. Kanang late reaction. Oh, unya na sa may numdum kini kapitan. Pero damage sa spindana. No, no. Muman na nagbuhat ba? Oh, parang ganun. Kap-kap, ikaw. Kap-kapi! Oh. Kap-kapi siya. Kap kap. Time pagod. Ngano ako may mong gipakapkap mo? Diyan. Ako may kapitan. Imo ko gusto mo, tsaka nagsugot pa siya ka. Oh. Ay, kita. Kita, kasi naman dito na. Bahala to sa kapitan. Ay, dito, dito. Ay, mag-inom to. Oh, ay, gadlok, ay, away, dagan rin. Mao lagi. Kalaban rin mao lagi. Ay, tayo, tayo. Muna tayo. Muna tayo. Ba mo rin juga galakon. Duha gamay. Bugat kaya ako. Di ba tulog? Sa may bugat? Bugat niya akong gasing-gasing. Medyo mawasan ko una-una may. Unsa man bay? Si mama bay. Si mama eh. Ano magbuot pa dyan siya sa akong gasing-gasing? Ay, sa tao na Si siya. mamas na sa imong una-una. Mamas boy di ka bay. Uy bay. Di pa ko mawa sa kuna-una siya. Bay. Buhat kay bay. Ano magbuot pa dyan siya? Nga naaman ako'y kagalingong gusto. Na babae nga gusto na akong mangyaban. Gusto na Unsa man na bay? Kinsa. Nangutan na nga kinsa sultihan ka. Unsa man na bay? Ang babae nga nagpapintik sa akong kasing-kasing bay. Ang way lain. Ang way lain. Kana si Adele. Ano siya bay? Ay, ta. Ito ba? Buwan na ba? Ito na ba? Bay! Ay! Ito na ta! Tara! Ito na ta! Ay! Ay! Siya nga! Ikaw ah! Nasa mo? Naspag, ikaw ba yung naspag diri ako? Ikaw! Agi ko. Ngano naspag oy? Ngano naspag ka? Ha? Hey, sir! Ngano naspag ka? Eh, si Kusyo ko. Ay pag inisog ha, ay pag inisog. Ano yun? Bakit kailan ako? Ay pag inisog ako, papa or filter. Ay pag inisog. Ha? Bakit kay mo na kasa amo ah? Ah, hindi mo ko maitsog, ha? Kita ka na yun, eh. Amo, ako ni Balay! Unsa imo ako na amo na. Kaya mo! Ano balay ako na. Tangka mga Teka! ako mga ay. Ako ni! Ano lagi imo na amo na amo amo na amo amo na. Ako pala, ako ni Balay. Nakaya dito akong asawa sa Tirang. Unsa yung si asawa ni Tira! Dai paragot dai paragot. Kana si Tiri. Ako nang mama dili na imong asawa. Isingan? Dili ah. Ang oron Tirang. Ako na mama. Ako na asawa, ya! Ikay na yapang mo. Sabay, sabay! Amo nang balay pangiso. Sabay, sabay! Uli ako balay. Ako na ako mama bi. Ah! Uli ko balay. Tirang! Hoy, nagausap! Kaya na sumuya! Anong nasmas? Hoy, ayapan na mo duha. Kita ka ni, kita ka ni. Ah! Ako ning asawa! Eh, ako man na mama! Ako na mama! Ay! Sige! Alta! Duha, nagaunsa mo? Agay! Hoy, nagaunsa mo? Hoy! Ako Kaya, malito ng bata. Ma! Malito ng tawanan. Kita ni. Kailangan ko isog kayo na ako sa muha. O, sige! Yan, yan. Yan. Ha! Ah, saka yung pakugong duha. Ay!